Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubad, maayong hapon diha ninyo mga idol. Palihog, tawagan na lang ko sa pangalang Arnold, taga Kidapawan, pero naminyo sa taga Marilog. Kining akong problema mga idol, kabahin kini sa akong ugangang babae. Nga dumaris mama, sipat magagtinanawan sa kuha. Hoy ga, ngano ka? Si mama ba, sipat kagtinanawan sa kuha. Basin gisapot lang. Gisapot siya sa kuha? Kung gisapot di ay, ikaw na dayon ang hinungdan? Natingara magud ko, sipat magkay siya na ako. Ay, ayun nilang gunapansin na. Sabta na lang, kita nalang mag-adjust, kay nangipon man ta diri. Bawjud lagi na. Ako gyud mag-adjust, kay ako may nitapon rin sa inyo. Paita. Kuya Totoy, og Lola Hubag, kay nangipon man lagi mi didto sa balay sa mga kinikanan sa kong asawa. Og kay ilaha man tong lugar ang Marilog. Kay ako, taga Kidapawan man. So nagpailo bragyo ko mga idol. Hangtod nga, usa ka adlaw ana. Hoy, ikaw. Pahawa na dire sa among bay. Ma, unsa ko nagipanulti mo? Bungol ka? Hipusa na ng imong mga sinina diha. Pauli na dito sa inyo. O sige, muhawa ko. Pero dalon ko akong asawa anak. O kinsay nag-ingon nimo nga madani mo sila. Ma, asawa ko ang imong anak. Ikaw ra ang mobiyaan ning balaya. Ayaw damay-damaya akong anak. Ma, Unsa man, mulakaw ka o gusto kag samok? unsa ba sila nako? Nga naon man ko. Kuya Totoy, og Lola Hubag, natingala na lang ko kay sa kalit. Gipalayas ko sa kong ugangang babae. Unya, sakit kaayo sa buot mga idol. Kay ako naman ang gipalayas. Okay unta to, kung kauban pa nako ang akong asawa ug anak. Dali naga, kuyog na muna ako sa bata. Pasensya na ka, pero dili ko mabiya diri. Masuko si mama. Sumas kampihan pa nibong imong inahan? Ga, ba na ko nimo? Pamilya ta. Dili lang ko gustog samok ga. Maong dili ko lang supakon si mama. Unsa ko di ay? Nayabag na ni karon. Magkalagyo na dayta ani. Wala yung ka masayon kung unsay rason. Nga gipalayas ka sa imong ugangan gaw. Wala lagi gaw. Hindi ka litra matusig kalami. Pasagdi lang sa anak gaw. Palamig lang sa adres Kidapawan. Pohon, basin, maulian ratong ugangan nimo. Hinaot po unta gaw. Kay gimingaw na ko sa akong mag-ina. Nganong wala man sad sila nanguyog nimo eh. Pagkasulundon po sa imong asawa sa iyong mama. Di man ka-decide o iya ha. Baog yung gaw. Paitan kinabuhi aw eh. Way ayo. Kuya Totoy, og Lola Hubag, unsa may buhaton ko ini karon nga dili man ihatag sa akong ugangang babae ang akong asawa ug anak. Gimingaw na kaayo ko nila mga idol. Kay ni adtong January paning tuiga mi nagkabulag. Og ang akong ugangan ragyod ang nasayod kung nganong iyahamang kong gipalayas. Daghan kaayong salamat sa pagtagad ning akong suwat. Ang inyong letter sender, Arnold. May hapon sa to ang letter sender si Arnold. May hapon. Maadjong hapon na sabni mo din ha, Kuya Totoy, og nimo pod my loves, kabisyo. Arita karon sa ato ang letter sender nga si Arnold nga taga Kidapawan, na Kaminyo og taga Marilog.
Sayon ra kayo bisan bagtamban-tambano na tong storya ni kana nagpasabot ka ang imong ugangang bae wa nakagusto nimo. Maog yun na dong, wa siya ganahi sa imuha. Pero since nga wala kay nimo hatagig detalye ni imuhang suwat, maunang ako ga-struggle pod ko kung asa na ko kuhaon ang rason nganong gipalayas ka sa imuhang ugangan. Ang imuha rang gibutang nga gipalayas ka sa imong ugangan, nabilin didto ang imuhang asawa, wa pud ni uban sa imuha. So dili gyud nato ma-point kung unsa gyud ang hinungdan. Kaya kung nakagusto pa ni, wala gipapuyo na ka diya. O, gakuyog na mo ron, happy na kayo mo ron. Siguro, kami ni Lola, wami kabalo sa history ni mo, musupak ba kaniya, o ba siya kauyon sa imuhang background, ano ba, kanang nakulang ang introduction ba sa inyuhang relasyon diya sa inyuhang panimalay. Basin lang. O, basin na pa yung mga butang nga nganong ingon na anak kasuko ang imuhang ugangan sa imuhang ngawa mi kabalo ni Lola. Mao gani ginadong ako to bragin mis basin-basin dong wa man po nimo giklaro diri kung unsay mga posibleng hinungdan. Di man sad pwede nga gipalayas lang ka nga walay reason dong. Sige lang Arnold, kuan kanang paningkamuti pod nga makuha ang loob sa imong ugangan. O kanang ipakita nga kuan ka deserving ka nga mga mahan, deserving ka kay naningkamot ka, deserving ka kay butan ka nga klaseng pagkatao. Bisag kinsang ugangan makakita sa taong sama nimo nga na responsable ba? O ang mga obligasyon ginabuhat, o di ginamudili, dawaton jud ka na. Lutuan pa kag Bisayang manok ana, di ba la? Mauman. So ang imong buhaton karon dong, bisan gipalayas na ka, pero ang imuhang responsibilidad didto sa imuhang mag-ina. Dapat dili ka magkuwang, dapat dili ka magsalig. To aman to sa akong ugangan, to aman to siyang mama. Dapat isip ba na moadto gihapon ka didto. Gipalayas ka lagi gipalayas na ka. Wa ganahin nimo, pero naa kay responsibilidad sa imuhang mag-ina. Muhatag ka didto nila. If ever dili dawaton, well wala na tay mahimo diha, pero at least gipakita nimo nga responsable ka nga pagkabana, nga pagkaamahan. Yes. Kapit lang Arnold, kapit lang. O kay kalimot sa pagampo. Kaya na nimo. Walay pagsulay ihatag ang Ginoo nga di kayahon nimo Arnold. Salamat kabisyo sa imong pagpaminaw ning atong programa #Dear Kuya Totoy Lola Hubag. Salamat Nold, ug pasensya nga na dugay-dugayan ang pag-air aning imong story. Kami ni Kuya Totoy mapasalamaton kaayo mi sa inyong pagsalig din hinamo ning atong programa. So ikaw diha my loves na kay suliran sa kinabuhi, ayaw ragyod kaikog, ayaw pagduha-duha sa pag-share ana din hinamo. Kay safe lagi na imuhang identity. Secret ra na nato, ha? Pangalias lang. Agad kalimot kabisyo, like, share, follow. O kung gusto ka mo hatang stars, pwede po. Love Radio Davao, Lola Hubag Love Radio o Kuya Totoy Love Radio. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang! Always!